911. Do you need Hello, please. Help me. I'm Amanda Berry. you need police, fire, or ambulance? I need police. Okay, and what's going on there? I've been kidnapped and I've been missing for 10 years and I'm here. I'm free now. Malipayon na pud nga pagbalik sa atong channel mga igsuon. Pero napaantanan, kung bago ka pa ani nga channel, ayaw kalimot sa pag-subscribe ug sabay pod og click ang notification bell aron updated mo sa atong sunod nga mga video. Kay nag-upload ko duha o tulo ka mga video sa matag semana. Karon atong iskutan ang tulo ka mga babae nga gikidnap ug gikulong sa sulod sa napulo ka tuig sa balay ra gihapon sa kriminal. Siguro naamoy mga pangutana kung giunsa ka paghimo sa kriminal nga wala man siya mahibawi sa iyang mga silingan. O gidungan ba pagkidnap ang tulo ka mga babae? O giunsa ka nila pagsibat sa kamot sa kidnapper? Kini atong mahibaw-an karon sa atong istorya. Siguro sa inyong hunahuna, daghan ang mga kidnapper nga nangidnap sa tulo ka mga daligita. Pareha sa gikahadlukan sab diri sa Pilipinas nga naay puti nga van nga nanguha og mga bata. Nga sumala pa sa mga witness, daghan og mga kidnapper ang sasulod sa van. Pero lahian ninyo si Ariel Castro, ang kriminal sa atong istorya. 42 anyos at the time nga gihimo niya ang pagpangidnap. Usa ka diborsyado tungod sa gifile sa iyang asawa nga domestic violence. Ug gikuhaan siya sa korte og custody sa iyang anak. Ug didto na pod gipapuyo sa ilang inahan. Pero kanunay gihapon siya nga nagasundo sa gieskwilahan ug sa gitrabahuan sa iyang anak. Ug nagtrabaho isip usa ka bus driver sa Cleveland Metropolitan School District. Wala niya gidungan og kidnap ang tulo ka mga babae. Iyaha kining giisa-isa ug iyang gikulong sa iyang balay. Ug ang story goes like this mga igsoon. Si Michelle Knight, 21 anyos at the time nga nahitabo ang pagpangidnap ug inahan sa duha ka tuig nga anak. August 22, 2002. Makikita si Michelle Knight sa mga personahe sa social service sa Cleveland, Ohio aron i-discuss ang custody sa iyang anak nga naa sa foster care. Ug tungod kay wala pa man mauso ang Google Map ug ang smartphone ni atong panahona, naabta na lang siya og 4 ka oras ug tinuyok-tuyok pero wala gihapon niya makita ang opisina sa Ohio Social Services. Ug tungod sa iyang kauhaw, misulod na lang kini sa usa ka convenience store aron mopalit og soft drinks ug aron pod mangutana sa mga kahira kung asa dapit ang social services sa Ohio. Pero bisan ang kahira, wala kabalo kung asa ang social services. Sa dihang mugawas na unta siya sa convenience store, nakadungog siya og tingog nga nag-ingon, nakatuod ko anang imong gipangita. Pwede ta kang ihato didto. Ug kini nga tingog ni Ariel Castro, ug walay duha-duha, mikuyog na lang si Michelle tungod kay naa mampuy sakyanan si Ariel Castro aron madali. Ug tungod kay naa na may daotang plano si Ariel Castro, nagpasumangil dayon kini nga naa sa sila'y hapiton sa iyang balay. Ug dihang niabot na sila sa iyang balay, iyahan na pod nga gi-convince si Michelle nga mosulod sa kadali tungod kay sumala pa niya bag-ong nanganak ang iyang iro ug aron makakita siya sa cute nga mga anak niini. Ug tungod sa kinaiya sa mga Amerikano mga igsuon nga hilig gayo sila og iro, midayo na lang si Michelle sa balay ni Ariel Castro ug wala mahibaw-in ni Michelle nga misulod di ay siya sa iyang kaugalingon nga prisuhan. Ug diri natuman ang daotang plano ni Ariel Castro. Ug diri gihimo niya ang brutal nga pagtorture ka Michelle aron dili kini makasyagit. Sa second floor sa iyang balay, iyang gikadinahan si Michelle sa iyang tiil, hawak ug liog. Human sa duha ka adlaw, na-report sa iyang pamilya ngadto sa pulis nga nawala na si Michelle. Pero human sa mga pipila ka adlaw nga pinangita ay miundang na lang ang iyang pamilya og pangita sa rason nga sumala pa nila nga posible nga milakaw na lang siya aron malikayan ang iyang problema. Og ang story goes like this mga igsuon. 17 anyos at the time nga gikidnap siya ug nagtrabaho sa Burger King. Ug tungod kay diri pod nagtrabaho ang anak ni Ariel Castro,
nakakita karon siya og rason unsaon niya pagkidnap si Amanda. Usa ka adlaw ni ana samtang pauli na si Amanda sa ilaha, naay sakyanan nga mihunong sa iyahang atubangan ug kini si Ariel Castro. Tungod kay kailaman siya sa iyang anak, wala pud kini magduha-duha nga mosakay aron ihatod siya sa ilaha. Pareha ni Michelle gidiretso kini sa balay ni Ariel. Ug nahitabo ang pagpangidnap usa ka adlaw usa ang birthday ni Amanda. Ug diri nagkita sa unang panahon si Michelle ug si Amanda sa balay ni Ariel. Katorse anyos at the time sa iyang pagkidnap, ang pinakabata sa tulo. Nakakita og rason si Ariel nga iyang makidnap si Gina. Tungod kay barkada kini sa iyang anak nga babae ug pareha ra pod og giiskwilahan. Usa ka adlaw ni ana, samtang pauli si Gina sa ilaha alas 3 sa hapon. Mihunong si Ariel sa atubangan ni Gina nga nagsakay sa usa ka sakyanan ug ipangutanan niya si Gina kung nagkita ba siya sa iyang anak. Ug tungod kay nagkuyog sila sa paggawa sa eskwelahan, usa sila nagbulag. Mitando kini og misakay sa sakyanan aron tultulan niya si Ariel kung asa ang iyang anak. Pero wala siya kabalo nga nasulod na di ay siya sa litag ni Ariel. Ug sa mao gihapon nga style ni Ariel, idiretso gihapon kini sa iyang balay. Ug ang tulo ka mga babae sulod sa napulo ka tuig kanunay ginakulata ug ginatorture ug ang sakit pa ginarape pa sila ni Ariel. Ug aron dili sila magsaba sa sulod sa balay, gibaharan sila ni Ariel nga patyon sila kung muhimo sila og bisan gamay nga kasaba sulod sa balay. Ug gikadinahan pod silang tulo nga naay katas-on nga igo lang makaabot sa CR sa ilang kwarto. Ug kanunay sab nga nakapadlak ang pultahan sa ilang kwarto. Gawa sa padlak naapoy alarm ang matag pultahan niini. Ug miabot pa ang time na si Amanda Berry nabuntis. Ug niadtong Christmas Day sa 2006, nanganak si Amanda ug usa ka batang babae. Ug ang nag-assess ang iya gihapong kauban nga si Michelle ug si Gina. Tungod sa ka-word ni Ariel, miapil pa kini siya sa vigil nga gihimo sa mga pamilya sa mga biktima nga nagtuo nga patay na sila. May 6, 2013, niabot ra gyud ang wala gidahom ni Ariel. Nakalimtan ni Ariel og gandado ang kwarto ni Amanda. Ug tungod kay dako na pod ang iyang anak, wala na kini kadinahi ni Ariel. Ug sa hunahuna ni Amanda, anaara sa palibot si Ariel. Mao nga wala niya kandaduhi ang iyang kwarto. Kay maupod kini kasagaran nga iyang ginahimo kung anaara siya sa balay. Pero niadtong panahona, lahi ang pangagpas ni Amanda. Bihinay-hinay kinig paniid kung naa ba si Ariel. Sa dihang na sure na niya nga wala gyud si Ariel, midali-dali kini og dagan paubos sa first floor padulong sa pultahan. Pero ang problema, nakapadlak ang tanan nga pultahan. Ug diri walay undang ang pagsiyagit ug pagpangayog tabang ni Amanda. Ug aron makita siya, iyang gipugos og lusot ang iyang kamot sa gamay nga bangag sa bintana. Ug tungod sa iyang kasaba, nadungog kini sa ilang mga silingan. Ug ang usa sa iyang mga silingan mao si Charles Ramsey nga miduol ug gitagjakan niya ang pultahan aron makagawa si Amanda. Ug sumala pa ni Ramsey nga nagkurog sa kahadlok si Amanda ug gidala niya sa iyang balay ug nitawag og 911. Leave a 911. You need, Hello, please. Help me, I'm Amanda Berry. you need police, fire, or ambulance. I'm the police. Okay, and what's going on there? I've been kidnapped and I've been missing for 10 years and I'm here. I'm free now. Okay, and what's your address? 2207 Seymour Avenue. 2207 Seymour. Looks like you're calling me from 2210. Huh? Looks like you're calling me from 2210. I can't hear you. It looks like you were calling me from 2210 Seymour. Yeah, I'm across the street. I'm using the phone. Okay, stay there with those neighbors. Talk to the police when they get there. Okay. Okay, talk to the police when they get there. Ug human sa 5 ka minuto gikan sa pagtawag, miabot ang mga pulis. We all rushed into the home
had my gun out and I started walking up the steps slowly and I started screaming, "Cleveland police, Cleveland police." I hear noises in the hallway. Police, police. I push my head out. And there was a bedroom door open with a light on and I heard some scuffling. I see a badge. So I book in my underwears and my t-shirt, ran up and jumped in their arms. I said, "Never let me go." I thought she was a child because she was so tiny. My name is Michelle Knight. I've been here for 12 years. You saved us. Never let me go. Tungod kay Amanda, naluwas sila gikan sa murag impyerno nga balay ni Ariel. Gidakop ug gisintinsyahan si Ariel og reclusion perpetua o life imprisonment plus 1,000 years nga walay parol ug gipamulta pud og $100,000. Ug gihatagan siya og 20 minutos nga musulti sa korte. Ug sumala pa niya nga dili siya maoy sad-an kundi ang mga biktima tungod kay nganong misakay daw sila sa sakyanan sa usa ka estranghero. I'm trying to make up a point across that I am not a violent predator that they're trying to make me look a monster. I'm not a monster. I'm a normal person. I am just sick. I have an addiction. Just like an alcohol. Ug gibasol pod niya ang FBI kung nganong wala siya nadakpan. Grabe ka word mga igsoon. Ug niadtong 2013, usa ka bulan gikan sa iyang pagpriso, napalga na lang si Ariel nga patay na sa iyang silda. Ug diri lang taman mga igsoon, ug daghan kayog salamat sa pagtanaw.